Ngita mi karon mga higala og source sa tubig. Niana mi dire sa kilid sa agsam. Na dia babaw gamay agsam na mo na katong among gi trapalan. Mo na mi dire karon sa ubos. Kay kanang ubos da murag nanay tubig da siguro. May anhaon na mo kung nabay tubig or wala. Oh, kumbate naog. Dire min naog ganing dakong kahoy. Oh. Okay nga kahoy nga nanay mga burot-burot. Kapag yun niya bukol sa kilid do. Habog-habog na gini ba? Oh. Kini akong gipatungan bato man dai ni. Ako na po yung manaog. Sugok-sugok sa mga dire sa bagtukan mga higala. Ngita mi dire sangi na may tubig. Uy. Na may dalan dire sa Baboy Halas. Oh. Oh. Yung dalan oh. Dalan sa Baboy Halas oh. Padungod to sa babaw. Naas lang na midpid diri ay. Ini bato naman eh, habog kay nga bato. Habog na kay nga bato. Daghan na kayo bagtok diri oh. Bagtok ka na. Tuwa na si Buns Damos dito sa babaw. Dito na po doon niya ang video. Lisod kaya mag video diri oh, sugok-sugok man. Direm na minikat-kat aning daplin sa bato mga higala kini, bato dako man kay ni padung dos babaw dito sa agsam. Direm na minikat-kat sa kilid. Kay way laing maagian kay gamok ayo ang sa pikas kining diri aw. Gamok is tanan. Ilaing maagian. Diha ra gyud. Kat-kat mga bunsurot. Kusuga mong kat-kat eh. Tag-as na kayong mga agsam diri dapit sa babaw mga higala oh. Lapaw na namo oh. Landong ning gidnaon kay tanan. Diri rami ani nagsubay-subay sa kilid sa bato. Ay mga bato kana dayng agsam dia. Batuan day na ya nahimo lang agsaman. Bato na oh. Abi nga bato ni. Dako kayo. Palibot ganinar may sig subay-subay aning kilid sa bato. Ay bato. Ay bato. Araw. Ramay dire. Ilawaan. Napod kayo signal dire, boss. Ay lawaan oh. Step kayo. Gamay pa. Ni ana mi dire sa sangi mga higala. Pero way tubig. Hubas. Hubas man tubig. Mao ni ang una namong survey sa sangi. Way tubig na hubsan. Bago pa ni nahubsan ba kayo? Bigno pa ha. Basa pang ko ano? Basa pa gid. Bago pa ni nahubsan. Nahubsan din ni dapita di ay. Kahoy nga ko ano ba? Ang tulig kayo ba? Sayang. No? Ano? Ngita pamiglae na ni. Pasa may makakitag tubig ani dire.